XFM Health News. Intermittent fasting posibleng makatabang sa pagpakunhod sa timbang o pagpaubos sa sugar level. Alang sa kumpletong detalye nini atong i-check si katropang Ana May Perez. Nagkadaghan ang mga Pilipino nga misulay sa intermittent fasting o IF isip pamaagi sa pagmino sa timbang o pagpaayo sa panglawas. Ang intermittent fasting dili diet nga nagtakda unsay kanon kun dili schedule sa oras sa pagkaon o pagpuasa. Kasagaran nga pamaagi mao ang 16-8 method, diin 16 ka oras magpuasa og 8 ka oras lamang mukaon sulod sa usa ka adlaw. Aduna usab ang 5-2 method nga 5 ka adlaw normal ang pagkaon ug 2 ka adlaw limitado ang kalorya. Sumala sa mga health experts, ang intermittent fasting mahimo makatabang sa pagpaubos sa timbang, pagpaayo sa insulin sensitivity o pagpakunhod sa risgo sa type 2 diabetes. Posible usab kini makatabang sa pagpaubos sa blood pressure o cholesterol kung sakto ang pagpatuman og himsog ang gikaon. Bisan pa niini gipasidaan sa mga doktor nga dili angay ang IF sa tanan. Dili kini rekomendado sa buntis, nagpasuso og adunay eating disorder o adunay seryosong sakit sama sa diabetes nga nagkinahanglan regular nga pagkaon og tambal. Girekomenda nga mo konsulta una sa doktor sa dili pa magsugod sa intermittent fasting aron masiguro nga ang pamaagi angay sa kahimtang sa lawas. Mga katropa, palig-una ang lawas uban ng Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi mo ang adlaw nga ligon o batasana ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita.